is up mga koys? Laag-laag ni Karon. So, unbox daw ba? Helmet Evo. Evo 3. Dito na ito ang atong Evo helmets. Ang ganda ng Evo helmets. Evo helmet. Baka Evo yan. Evo helmets. Oh, di ba ang ganda ng Evo? Let's go rides. Ano to? Sobra kong talaga gusto mo siya. Ako po, unahan pa siguro na. Unahan pa. National Highway Mendoza, King. Wala pa matanapo. Hotel lah. Kiri apa? Wala may tao. Ngita na to. Ingo kayo. Parkingan na nasa likod. Hello vlog. Travel vlogs. I-vlog tani kay mahal kay gastuhan eh. Dapat mabawi na to ning ako gasto. Hello guys! Welcome to our home. Ano ang view diri Kalibunan. Alright. Oh, di ba? Okay ba? So, mag-ilis na may Maganda na rin, mag-pictorial! tutorial. Ito na mo sa mga sa mga beach.
Yo! What's up mga guys? Panibagong video naman yung ating gagawin ngayon. This Tuesday, April 18, 2023. So, nag-vlog lang kami and we are celebrating our wedding anniversary. Anniversary na mo sa mong kasal mga guys. Namin dito sa dagat ni Basti! 7 years na mga paraguban, pero tuloy na ka-celebrate sa among wedding anniversary. No? So, ika-7 anniversary naman. No? Ito ang ako ang kabiyak. Yan! Tadaan! Hello guys! Ayan. First outfit. First outfit. Ano ba? Tadaan! Si Dako. Wala to drink view. Bago kay view dre. Tadaan! Bago kayo na vlog. Ay mga kalubinan. Pwede mo siguro na. Saan siya? Hi guys! Kami sa leader ay mga kalubinan. Diba? Apo kayo na. Sana mo? Sa pag-iulat na niyo. Sige ka pag mag-drawing. Kung lag na mo. Photoshoot sa amin. Photoshoot. Isa sa mga rason nga nag-outing ni para makapag-pictorial. Right? Sama natin. Photographer, driver, kung sa pagyod, bana, sulugoon. Right. Nga, second outfit na po. Lahat po dito sa gawas. Right, change outfit para sa gawas daw kuno. Sukat-sukat karon kami ka-celebrate sa among wedding anniversary. Diba? So update na lang taon niya mga boys, no? Cut lang natin para makasave sa battery. Right! So ano yung resort tara guys. Ito pa kayong resort. Tara! Swimming pool check! Tulo masip po na. Ay tulo ay. Diba? Gwapo kayo ng swimming pool. Infinity. Cottage check. Uy. Diba? Ano ilang dagat to guys. Hello vlog, welcome to my guys. Taran! Kaya na ilang dagat to Ay naguba ilang ko ano. Ilang tulay. Ito sa tulay. Maghugno gani no. Ay dira ba? Dira sa ko landong. Siguro niya hapon. No? Ito lang balas na. Hindi siya batuon ganan sa anniversary. Masako siya batuon. Layo lang kayang dagat na dito. Gwapo siguro no. Kay namdam sa kanya sa bangga. Mas gwapo lang itong kwan. Nang duman ako kwan. Lapad gayo. Gwapo lang dito kay ang balas may puti gayo niya. Ay di siya balas. Sagol ba to?
Ay, ganun ba ito? Ganun ba? Puti. Mga ito, masigil pa rin. Ano, may kabot nga sa kong ito. Ay, wala ka picture ito sa kan. Flagpole. Flagpole. Ko anak dira. Ano ba picture? Duyan niya dito sa kanang reception nila. Layo ano? Mo rin ang mga dagat guys. Nabidyohan ko nimo niya pagsulod na to dito sa reception. Oo. Siren. Guba lang ng tulay. Gwapo na kayo dre. Niya hapon siguro pa. Maayo ang tulay. Mingaw kayo guys, balik kalaban. Siya dito na video kay ganyan. Itong, nag-assist na to ah. Saka ito na, libre. Kamang light ata. Ayo api lang kulay pa ha anak lang kadre ko. Yes, noted. Kamingaw eh. Hello guys. Kasi masulti mo sa Happy. ato ang anniversary. Happy. Super happy. Why happy? Siyempre nakalaag na po si Helen. Kaya natupad na ang mga sanaol. Oh, sana all. Mga After 7 years guys, karon pa mi nadayon og laag. question and answer. Tama na, dili ko. Pangit, ayan. Dili ko mag-question na answer. Nakay. Yan, di pagid mo mga ligo dia. Ligo na mo. Simutan lagi na akong bahos kong ilong. Nanghanis ako ang dagat ni Basti kaya para mga ligo og swimming pool. Dagat siya pero nangaligo ni swimming pool. Hi. May balaan para Goldridge na ang Hi, mas nindot man dari god. Na. Sa sunod, magkuhan na Goldridge. Birthday sa son. Dito lang sa kuan ang kapinaay. Tulon lang ginako. Sayang man. Dali na. Sulit kayo na. Sulit ba? Oo. Balag itlog na pagkaon. Og hotdog. Alang ano kung ginaw na. Mag-order tag isa ka sudan. Hindi na tumurot. May pa mag-itulyo ka na lang ta dito sa Ito na? sa 199. Agad ako kay Frere ang pizza diba? Okay, 350 gud ang isa ka sudan. Nya, napay 400. Dito as itulyo kan tag 199 ra. Dito na ta sa 400. Napabes lang ba? Ano? Gabi eh? Naa, kanihapon. Atong anak dito. Palitan na to sa pagkaon. Ini gabot? Gusto mo kanta? Gusto ko. Ini gali? Oo. After 7 years. Sa pagiging Mr. and Mrs. Karon para ka-celebrate. Napatay pa mati-mati sa una giawayan pa to nato. Kawala na Is it? dayon. Karon na dayon na gyud. Pero dili lang mati. Pero at Next least gapo. time, magsarigaw na. Next time. Kailangan nagtaas og panahon no. Oo, mga 3 days na kada tong leave. Kaya rest day naman eh. Ka-try pa man eh. Trials. Because Because we cannot ano pa man afford. di pa naman ma-afford ang time. Next time guys. Next time, Napa may let's priorities. go swimming. Dalawa na naman ang kids. Oh, more travels. Kalam isa pili na. Relaxing. Pero ang ulan nagkaming. Ang ulan guys, pero dagom kayo. Kole pagkataan eh.
Uwian time. Oh, Baba Ibo. Bye. Let's go. Gabi na. Right. Manguli na ta.